Good day mga kaabat. For today's video, atong palitan og parts si Inmax kay 3 years na siya sa atuwa. Every time ang good mga kaabat nga mulingkod ko kang Inmax, ma-remind ko ba nga dapat atong palanggaon ang gipahulam sa Ginoo sa atuwa. Ako ni siyang giilisan mga abat og suspension, shock, tapos ang iyang serbato. Kahinay magud kaayo tong stock niya. Sa tinuod lang gid mga abat, wagi ko nagdahom nga maka-Inmax ko. Kaya akong pangandoy lang gid, simple lang gid kayo kanang mga XRM nga motor. Grabe gid ni si Lord mga abat no. Kay kung unsa imong pangandoy bay, ang iyang ihatag sa imo, mas labaw pa gid sa imong gina-expect. So sugdan na nato ang pag-ilis sa parts mga abat. Gikuha na sa mekaniko ang suspension. Akong misis no naggulat-ulat. Salamat kayo kay supported gid kayo siya sa mga akong mga plano. Ang muffler plaster na, sugdan nagtangtang ang ligid. First time nang backclass ni Inmax sa iyang cover, nga na dili siya kaabog kay sukad-sukad wag na siya naabrihan no. So niara, gipulian na sa mekaniko. Kini di ay nga suspension mga kaabat, sada ni siya kay GBT suspension ni. Ako gini siyang gitiguman mga kaabat para moabot gid ang time nga mapalit ko og parts nga dili gid ko mangutang. So kini at least kini akong pagpalit karon di na siya utang, cash gini siya, pero grabe pong tiniguma na ko ani. Kini gitangtang na ang handle kay Elisa nagbago kay paw na ang color ato. Di ko spaw siya mga kaabat kay sige magug ka init-initan nya maulanan pa yun. Kay gina-park ran ako sa gawas nga walay cover. Wala na din ako siya na videoan mga kaabat after ani kay na busy ko kadyot. Mao ra tulad to mga kaabat, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa pag-ilis or pag-upgrade ni Inmax.